Once again, mayong gabi, Happy Church. Are you excited sa pagabuhaton sa Ginoo sa imong kinabuhi tonight? So, let's go directly to the Word of God. Pwede ba nga manindog mo? If you have your Bibles with you, kung dala nimo imong Bible or imong electronic na Bible, abrihi imong Bible dira sa Ephesians chapter 1. We're going to read sa Ephesians chapter 1 verse 17 to 18. If nakita na nimo, say amen. Ephesians chapter 1 verses 17 to 18. I keep asking that the God of our Lord Jesus Christ, the glorious Father, may give you the spirit of wisdom and revelation so that you may know Him better. I pray also that the eyes of your heart may be enlightened in order that you may know the hope which He has called you, the riches of His glorious inheritance to the saints, in the saints. Let's close our eyes, let's pray. Father, we thank you for your word tonight, Lord. Salamat Ginoo, padayon ka nagapamuhat sa among taliwala. And Lord, once again, we are here, Ginoo, dili lang para magkat-on, O God. So, not just to increase our knowledge because knowledge pops up, Lord, but we are here, Ginoo, because we are very willing to be changed by you, Lord God, by the power of your presence, from faith to faith, from glory to glory. We dedicate this time to you. Have your way in our midst, O God. To you be all the glory, the praise, the honor, the thanksgiving. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Amen. Kapanglingkod na mo? Once again, welcome to our first night of fire. Salamat sa Ginoo nga naa ka tonight. I believe that most of us, kadaghanan sa atua is busy ta throughout the day, natay mga trabaho, and supposed to be, or siguro feel nimo nga lami unta lingkod-lingkod sa inyong sala, ihang sa inyong tiil, no, Netflix and chill, or tanaw-tanaw balita, but ning pili ka nga naa karon. Amen? Because willing ka nga makalayuhan sa Ginoo. No? Amen? So, gibasa na ko ang Ephesians chapter 1 verses 17 to 18, but I would like to read the whole chapter, no, para to set the verse nga akong gibasa ganiha. I want to read this verse because Paul is reminding the Ephesians kinsa sila diha sa Ginoo, who they are in Christ. As Paul reminds, samtang gipahinumduman ni Paul ang mga Ephesians kung kinsa sila diha sa Ginoo, it is my prayer, it is our prayer, ato ang pag-ampo tonight, that we will also be reminded of who we are in Christ. No? What is our potential ug unsa ato ang mga capabilities. Ephesians chapter 1, unahon ako sa verse 1. Ingon dira, Paul, an apostle of Christ Jesus by the will of God, to the saints. Lingia daw na imuhang tapad, imong wala og tuo. Kung kaila kaniya, ingna siya nga, nganli siya na mayang gabi diha Saint, no, mayang gabi diha Santos Paula, no. Ako makauban sa audio, mayang gabi diha Santos Joey, Santos Pastor Joey, no. Mukha ba siyang saint? Ha? To the saints in Ephesus, no, atong usbon to the saints in Happy Church, the faithful in Christ Jesus. Nasayod ko nga matinud-anon jud kayo mo, no? Grace and peace to you from God of our Father and the Lord Jesus Christ. Praise be to God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us in heavenly realms with every spiritual blessing in Christ. Okay, panalanginan ta with every spiritual blessing. Dayon diri na dayon giset ni Paul. Gi-enumerate ni Paul sa verse 4 kung unsa ang mga panalangin nato. Ingon siya, for He chose us in Him before the creation of the world to be holy and blameless in His sight. No? Kabalo ang Ginoo nga makasala ka, but gitawag yapon kanya, He chose us to be holy and blameless, no, in His sight, in love. Diya sa gugma, He predestined us to be adopted as His sons through Jesus Christ. No, mahimo kang anak sa Ginoo.
Kapila na gyud nako giingon nga sa Old Testament pag-abot ni Jesus sa New Testament murag maglisod og dawat ang Jew nga mahimo silang anak sa Ginoo kay murag dili gani nila ma-mention, dili gani mabungat sa ilahang baba ang word nga Yahweh, pero karon mahimo din silang anak sa Ginoo, no? Karon nasabta na to. No? In accordance with his pleasure and will, to the praise of his glorious grace which he has freely given us in the one he loves. Kaniya, verse 7, in him we have redemption through his blood, the forgiveness of sins in accordance with the richness of God's grace. Verse 8, that he lavished on us with all wisdom and understanding. Verse 9, and he made known to us, no, mga saints sa Happy Church, the mystery of his will according to his good pleasure, which he purposed in Christ. Verse 10, to put into effect when the times will have reached their fulfillment, to bring all things heaven and on earth together under one head, even Christ. Verse 11, in him we are also chosen, having been predestined according to the plan of him who works out everything in conformity with the purpose of his will. Verse 12, in order that we who were the first to hope in Christ might be for the praise of his glory. Verse 13, and you also are included in Christ. You heard the word of truth, the gospel of your salvation, having believed. No, kita tanan ning too, having believed. Kay mitoo ta? Ming too man ta atong gidawat sa Ginoong Hesus ingon nga atong bugtong manluluwas, mitoo man ta. You were marked in him with a seal. No? Murag mabaw ra kayo ni nga example. Kabalo ko nga dili mo mga baka, dili mo mga baka, pero sa mga nasod nga daghan kaayo og baka, ang usa ka hasyendero ba na or tag-iya sa rancho, bisag ang iyang baka masagol sa ubang baka, naanay kanang katong pasuan ba, naay silyo. No? Mailhan niya nga ako anang baka, no? Kita mituo man ta, you were marked in him with a seal. Unsa man na nga seal? The promise of the Holy Spirit. Amen? So ang Ephesians, ang mga Kristohanon sa Ephesus, or kanang gitawag na itong Ephesians, they already received the Holy Spirit. They have received the Holy Spirit already. Mura pag ikaw nga naglingkod dira. No? Who is a deposit guaranteeing our inheritance until the redemption of those who are God's possession. No? Ang Ginoo may tag-iya sa imuha to the praise of his glory. For this reason, ingon si Paul sa mga Ephesians, sa mga Kristohanon sa Ephesus, tungod ani nga rason, ever since I heard about your faith in the Lord Jesus and your love for all the saints, nakadungog ko sa inyong pagtuo, nakadungog ko sa inyong paghigugma sa mga Kristohanon, sa saints, ingon si Paul sa mga taga-Ephesus, I have not stopped giving thanks for you, remembering you in my prayers. Kung atong i-translate sa atong lingwahe karon, murag kani mga taga-Happy Church, takaila jud ko ani tungod bitaw sa pagkabuutan ninyong mga taga-Happy Church, tungod sa inyong pagtuo nga nabaniog, kanang basta makahinumdum ko ninyo kay kung si Paul pa may istorya, makapasalamat jud ko sa Ginoo. Mapanalanginan jud kay ko sa inyong kinabuhi, makapasalamat jud kay ko sa Ginoo. I have not stopped giving thanks for you. Dayon kanunay gid mo na akong gi-mention sa akong mga pag-ampo, remembering you in my prayers. Pero sa verse 17, medyo nausab ang tono ni Paul. No? Iya murag lami kay paminawon sa mga kung ikaw Kristohanon sa Ephesians, murag nindot kay paminawon, but sa verse 17 miingon si Paul, I keep asking that the God of our Lord Jesus Christ, the glorious Father, may give you the spirit of wisdom and revelation so that you may know him better. After all, katong tanang gistorya ni Paul nga tanan nga kinsa sila diya sa Ginoo, mingon si Paul nga, pero nagsigi ko akong gipangayo sige sa Ginoo, no? Nga tagaan mo espiritu sa kaalam para mas makaila pa mo og dugang sa Ginoo. Nakita ni Paul nga despite ato, there is something missing sa mga Ephesians, sa mga Kristohanon sa Ephesus. Ingon si Paul diri, so that you may know him better. What is missing, no?
Nindot kayo paminahon. Matinud-anon, walay question, matinud-anon ang mga Kristohanon sa Ephesus. Pero ang kulang nila, walay question sa ilang pagkamatinud-anon, pero ang kulang nila is nataligamaan nila ang ilang personal nga relasyon diya sa Ginoo. Their personal relationship with God. Ingon si Paul, sa verse 18, ingon siya, akong pagampo, I pray also that the eyes of your heart may be enlightened in order that you may know the hope to which He has called you. To which He has called you. The richness of His glorious inheritance in the saints. No? Ang prayer ni Paul sa Ephesians, maupod na atong prayer tonight. No? The title of my message tonight is Enlightened Heart. No? Nadira sa verse 18, no? I pray also that the eyes of your heart may be enlightened. Ang title sa atong mensahe, this is just a short exhortation, a reminder, no? A reminder sa ato ang matag usa, we are all leaders tonight. Wala may VIP na to. Mga leader man tatanan. Enlightened heart. Ako siyang kititulan, AKA, no? Pusong hindi malabo. No? Kadungog mo ng mga inistoryahan, ang labo mo namang kausap, no? Ang labo naman ng pag-iisip mo, no? Pero kabalo ka, ayaw lang tanawa mo ang tapad. Usahay, no? Basin na usahay naglingkod diri sa atoa, pwede siya may tabo. No, ay tanawa imo ang tapad basin uban sa atoa, no? Including I myself, no? Apil ko. Basig hinahinay nga ning labo nato ang puso. No, wa nay klaro, no? So my question for tonight is, what is the condition of your heart? Unsa may condition sa imong kasing-kasing tonight? What occupies your heart? Unsa may nakapuno sa imong kasing-kasing tonight? Dili nimo na kinahanglan answera, no? But ikaw ra o ang Holy Spirit ang nakabalo sa mga tubag, ana. What is the condition of your heart? What occupies your heart? Who is the center of your heart? Who is at the throne of your heart? Wala ka, grabe pastor. Kuan naman kayo ng mga pangutanaha, mga basic man kayo na. Bantay mo ng basic, bantay mo ani mga inistoryahan sa batanon, basta na sila'y ma-accomplish nga murag, simple raman kayo ito, murag mo ana ang mga batanon nga, basic. No? Ang mga NBA player, kung makashot, wala man kayo ko'y extraordinary nga game mo. Basic raman kayo ito. No? These questions are very basic. Pastor, mangutana, Brad, mangutana pa juga nga, pagdawat na to sa Ginoo, di ba? Ato mangi-confess nga, si Jesus na ang sentro sa ato ang kasing-kasing, siya na ang maghari sa atong kasing-kasing. These questions are very basic, no? But ang tubag ana, ikaw raw ang Holy Spirit nakabalo. Ang tubag ana is maoy samin, no? Ako kabalo sa tubag ana, but ang tubag ana is maoy samin kung ang imong kasing-kasing connected pa ba sa kasing-kasing sa Ginoo. No? Ang imong kasing-kasing connected pa ba sa kasing-kasing sa Ginoo? What makes this question very important, no? As we prepare ourselves, no, sa dako nga buhaton sa Ginoo sa atong syudad sa Pagadian City. What makes this question a very important question is because knowing the heart of God, no, and knowing the condition of your heart, tinud-anay, knowing the condition of your heart allows you to respond to the move of God. Isaiah chapter 6 verses 9 to 10. No? Dili na lang ako basahon, but dira giisgutan sa pulong sa Ginoo nga say Bisaya ning kublan ba, kalos, no? Kanang kasing-kasing ba nga gikublan. Dili na makarespond, dili na makadungog sa tingog sa Ginoo, dili na makarespond sa move sa Ginoo. It is my prayer, no? Okay lang na ang inyong tiil kublan, ayaw lang ang inyong kasing-kasing. Ayaw pog tanaw sa tiil sa imong tapad. Okay lang na, no? Conscious kay ta. Grabe, magpakiskis gyud ta na ato ang tiil. Kato bitawng ihumol bitaw inini tubig,
Dayon, grabe kayo mo kagis tong anaon gyud nga manglupad ng mga kubal. Dayon, pagkauman, butangan dayon atong lotion nga mo pink imong tiil. Di mo ka, wala di kubal akong tiil. Pero kamusta imong kasing-kasing? Kasi mo ka, kung kayo kong tiil, pinkish na kayo, no? Mugara din kag sinilas dito sa Gaisano, no? Ipaana gini mo imong tiil mo lakaw. Pero ang imong kasing-kasing, basig imong tiil walay kubal ha, basig imong kasing-kasing gikubla na. Pero walay kubal nga dili malanay sa kalayo sa Ginoo tonight. Amen. No? Mo na we have this night of fire. Basin na po di ay, no? Samtang nagtuon ko ani, no? Sayo kong mata gani ang buntag, samtang nagtuon ko ani, I am also speaking to myself, no? Una kong nawalihan sa ako ang wali, no? When we read the first chapter of Ephesians, kayon suro tinuod yun na, Brad nga mo ni natabo sa Ephesians. When we read the first chapter of Ephesians, makita nato, no? The Christians in Ephesus are good Christians. Again, maayo sila nga mga Kristohanon, pero hinay-hinay wala nila nabantay that their hearts, ang ilang kasing-kasing slowly nahimong polluted. Nahugawan, no? And their hearts started to drift away, nahinay palayo sa Ginoo. Pero walay question, matinud-anon sila, buutan sila, matinud-anon sila, but ang ilang kasing-kasing nahinay palayo sa Ginoo. Maunang sa Revelation chapter 2, gibadlong sila. Revelation chapter 2 verse 1, famous man kay ni. Famous kay ni nga linya. To the angel of the church in Ephesus, I know your deeds, no? Sa mga saints sa Happy Church, kakita ko sa inyo ang pagpanghago. I know your deeds, your hard work, and your perseverance. I know that you cannot tolerate wicked men, that you have tested those who claim to be apostles but are not, and have found them false. Sa ato pa, nagtuon gyud sila sa pulong sa Ginoo. You have persevered and have endured hardships for my name and have not grown weary. Yet I hold this against you. Sa verse 4, you have forsaken your first love. Naghinay-hinay, sa pagtagalog ha, dahan-dahan nang lumalabo ang iyong puso. Kung atong i-rephrase, no? When your heart is not right, you start to feel disconnected diya sa Ginoo. Dayon, sometimes you could just, ako nagining na istorya, you could just go to the motions of Christianity. Pero ang imong kasing-kasing wala na dira. Ako na ning hatag nga illustration at sa una nga Sunday nga I could go through the motion sa akong pagka-maestro, bisag akong kasing-kasing wala dira. Pato ko giskwelahan, mo-duty ko, mag-release kog module, maghimo kog mga reports, pero akong kasing-kasing wala dira. Pero, ni-report ko, ni-duty ko. No? Posible mahitabo po na sa Kristohanon. No? I just want to remind you tonight that your relationship with God, your intimacy with God can never be substituted with performance. Ma-fake man nimo ang imuhang mga tapad, pero dili nimo ma-fake ang Ginoo. No? Ang imuhang dili gyud ikabaylo, no? Ikaw man ang pinaka-abtik mo sayaw dira, ikaw man ang pinakakuan, but at the end of the day, it's your relationship with God. No? Our vision, our purpose, our goal is resulta sa atong relationship sa Ginoo. No? Dili nato na buhaton, dili ta mag-disciple para masuod sa Ginoo. Kundili una tang nasuod sa Ginoo, dayon ning overflow mo nang makahimo ta sa atong vision. Ning awas ang ato ang kuan ba? Ang ato ang relationship sa Ginoo, ning overflow atong intimacy diya sa Ginoo mo nang makahimo ta sa atong purpose, makahimo ta sa atong vision, makahimo ta sa atong goal. Dili na nato himuon para mosuod ta sa Ginoo, kundi resulta na supposed to be sa atong pagkasuod sa Ginoo. No? Performance, your relationship with God could never be substituted with a good performance. And tonight, no, Paspason, I'm going to talk to you about things that pollute your heart. Again, this is very basic. No. But it is my prayer nga samtang ako ning istorya,
no? Dira ikaw nga naglingkod, you will have a rema word. Your personal word, your personal revelation nga nadawatan gikan sa Ginoo. Personal nga conviction nimo. No? The Holy Spirit will speak to your heart. Mo ni ang mga butang nga makapulyot sa atong kasing-kasing. Number 1, mo gini ang pinaka number 1 is sin. Sala. Murag dili na gyud ako nino kay dili man ta mga VIP, murag di na gyud nako ni explain. Isaiah 59:2. Dili man buta ang Ginoo, dili man bungol ang Ginoo, but the word of God says nahimong na adunay babag ang ilang relationship, ang ilang pagduol sa Ginoo, it is because of sin. No? Sala, plain and simple. Ang dili nimo pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo, sala. Amen? No? Number 2, nga makahugaw sa kasing-kasing, it's compromise. Kanang kompromiso, ang mga Ephesians, kaning mga Kristohanon sa Ephesus, nindot kay ni ang syudad sa Ephesus, mura ba siya business center ba? Nindot kay mga negosyo, dayon, mura ba kanang daghan kayo, kanang mga lain-lain nga culture nga maabot dadto. Muna, kaning Ephesians, kaning Ephesus, there are murag 50 ka 50 ka murag Ginoo nga well-known kay aning lugara. Din syempre ang mga nakabig aning syudad sa Ephesus is na sila background sa ilang mga karaan nga tinuohan. Ug sa dihang nakabig sila, sometimes ang ilang mga karaan nga lifestyle is murag mukamang og balik. Dayon ang nahitabo is i-justify nila. Sa ano yung bisa ni justify? Murabag, okay, himuon nilang okay raman. Nga, buhaton gyapon to nila ang ilahang karaan nga binuhatan. Murabag, kung sa ato ang context karon, murabag, okay raman gud mag inom-inom kay mayo man na panagsa raman, makontrol naman gud ako ng inom, di man pareha sa una. No? Usa raman ka shot kay kuan man pud naglain man pud akong tiyan. Naa man pud na sa kuan, no? I-justify nimo, imo nimo. Si Paul gani giingnan gani niya si Timothy nga inom pud Timothy. Inana ba nga style, no? Compromise. Okay ra man gud ang kuan, good. Mag-online sabong pug ko panagsa. Kay sobra na po, sobra na man pud nga kwarta. No? Naa gani ko'y na-meet nga anak ko, bay, taod-taod na ni imuhang bao-bao bay no, kay murag na buslot namang salog, guba namang kayo. Simple naman kay ihan tubag. Wa naman ko'y atiman ning kuana sir, bao-bao kay ang kwarta, lahos man tanan sa online sabong god. Managani na ko ni nawashingan. Usahay kita nga Kristohanon, we have some kanang gagmay nga compromises ba? No? Mga ginagmay nga compromises. Dili na ko malimtan kato nakapil ko kuan. Kana imo ang mga ginagmay nga compromises, kana mga ginagmay nimo nga kuan. Wati pa na siya ron. Di ka kabantay, mahimo na lang anaconda. Kung dili, kung unsang salaa, o unsang mga habit nga dili nimo patyon, maunay mo patay nimo. No? Unsang mga karaan nimo nga binuhatan, mga habit nga dili nimo patyon, maunay mo patay nimo. No? Ginagmay nga mga compromises. Mao nang gitawag nato og compromises kay murabag ka ng feeling nato ginagmay ra. Okay ra man, no? Compromises, no? Ang mga Kristohanon sa Ephesians mo na sila nga ana okay ra man kani nga tinuhuan gikan ni sa akong karaan nga kuano, karaan nga Dios nga akong gisimba sa una din karon nga Paul nga na Kristohanon ako. Okay ra man wala man ko ning biya sa Ginoo, no? Ako lang gi-mix. No? Murabag ka ng, ay, okay naman, wala man po'y daotan kung mutuot ta. Wala man daotan mutuot ta, no? Kristohano naman kung gyapon ta, pero wala man po'y daotan kung mag-andam tag upat pila ka prutas nga lingin inig ka New Year. Wala biyagi mo ko, wala man po'y daotan, good. Murabag ka itong karaan nga tinuhan, itong i-mix atong bago nga kuan, nadawatan diya sa Ginoo. Wala man po'y kuan.
Uy, na ako'y interview, ugma. Experience mo ko na ko ni. Kay nami contest nga apilan ba. Giingnan ko sa akong kauban nga maestro. Sir, grabe na kaya mo ang kuan nga preparation. Okay na ang kuan, okay na ang kuan, okay na ang kuan. Pinakalas ng pangutana. Sir, imo nang ibutangan imo ang sapatos og piso? Ano ko? Ha? Butang piso imong sapatos ba ilalom? Kay para unsa ti ang explanation pawala sa kulba para pabuyinas. Wala po siguro kung wala man pidautan kung butangan kog piso. God, di man po makabalos pastora. Muana compromise. Di ba? Mga ginagmay nga compromise ba? Pero kabalo ka mo na makapulyot sa imong heart. No, mo na makahugaw mo nang dili kita magamit sa Ginoo effectively kay polluted atong heart. No? Mga ginagmay nga compromise. Di ba? Pero kabalo ka sa unsa to giingon sa Milo? Great things starts from small beginnings. Ginagmay nga compromise starts from small beginnings. No? Ikatulo nga makahugaw sa imong heart, it's worldliness. 1 John 2:15. Do not love the world or anything in the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. For everything in the world, the cravings of a sinful man, the lust of his eyes, and boasting of what he has and does, comes not from the Father, but from the world. The world and its desires pass away, but the man who does the will of God lives forever. I know familiar na jud kay kani nga verse. Basic, no? Karaan na kita nga Kristohanon, basic naman kay nga verse pastor. Pero side ita kabantay. Dili man ko basta moingon ra batag worldliness. Kay moingon ita, kanang worldliness lagi pastor, kanang worldliness lagi brad, kanang materialistic ita. No? Kanang materialism, mo lagi na ang worldliness. No. Worldliness is not just being materialistic, but also adapting the values of the world. I remember, bago lang mi nagkuan sa mga teacher ani familiar kanang buhaton bitaw na to every Friday, kanang muratag mag-seminar gamay kanang Slack session, no. Then one time, amo ang kauban nag-Slack siya og gender and equality. Gender and development, no. Kuan jud kay siya istorya nga dapat no as a bata dili nato kuan iko inani na akong gingnan akong kauban nga mistro inani na taron part murag pwede na ma-apply na to nas Pilipinas, no. Iyang gi-define ang sex ug ang gender, no. Ang sex dapat kay wala ko na sayop kay dili man kay kuan maminaw komportable male na to og female, no. Pero pasagdaan gyud nato na ang bata, guys. Nga inikadako magpili siya unsa siya nga gender, no. Basig ikaw Kristohanon ha naglingkod dira basig moingon na pug ka nga bitaw no. Nagisgot me atong sa mga dito sa kuan atong miaging Sunday, no. Basig kadugayan nimo tinan-aw ni Vice Ganda mura na-adapt na po nimong values ni Vice Ganda. Okay lang namang magmahal ng kapwa lalaki. Wala ka namang inaapakan na tao. Muana po ka nga Kristohanon, bitaw. Correct. Correct jud ka Vice. Mo nang ning follow og ning subscribe jud ko nimo. Di ba? Hinay-hinay na kag usahay. Ang value sa kalibutan is dili nila istorya nga dayag. Pero sa diwang magtanaw ka kadugayan, ma-inject siya sa imong subconscious. Mo ganina mga bata, mga high school, sa kadugayan nilang tinanaw og salida nga ang inani nga edad pwede na manguyab. Wala man po sila ingna nga sa mga aktor nga. So kayo, magjowa na rin kayo. Wala po sila ingna na. Pero kadugayan na adapt nila, mura gi-imply ba? No? Mura ba ka nang bitaw no nga kuan, wala po kuan nga sayop siguro ngayon anak siguro maguyab. Murag karon mo celebrate, magapil-apil po ka celebrate sa 14 nga mag-post pog ka nga
February 14 na hanggang ngayon, single pa rin. No? Kailan pa ba ako magkakajowa? No, I'm already in the right age, grade 7 na ako, guys. Mura bang mahinahinay ni mo adapt, no? Ang values sa kalibutan, that is still worldliness. Tungod sa kanunay ni mong babad sa social media, tungod sa kanunay ni mong kuan, wala ni mo gi-filter ang ipasulod ni mo sa imong una-una, dayon maabot sa imong kasing-kasing. Mura bag si David ba? Unya, split seconds biya, guys. Si David, pagkakita niyang ni Batsiba nga naligo, ngano pong si Batsiba dito po sa atop naligo. No, din, lami, po siguro kay ana-ana sa buhok ni Batsiba. No, din ana-ana po niya. Pagkakita ni David, split seconds, wala niya gi-filter ang nakita niya sa iyang mata. Pagkakita niya, within seconds, naabot sa iyang heart. Polluted din ang iyang heart. Wala siya pagtanaw sa iyang mata, wala hindagan ng dautan nga kuan. Nabot ko kasing, nabot. Kagwapa ni Batsiba. Wala within split seconds. Ikaw nga batanon, dili ka kabantay. Worldliness, ma-adapt nimo ang values within split seconds. Pagtanaw nimo sa TikTok, ay okay naman di ay. No, okay naman di inani magsayaw-sayaw ko basta naalay verse. Nag-post tuod kag verse, no? Pero, ang nakita, di na lang ako istorya kung saan nakita, then ang verse perting gamaya. Kung mag-post man gani kag verse, let the center of attraction be the word of God. Kung mahimo ay napilay mong nawong. No, kung tinud-anay jud kang gusto mo dasig. Di ba? Usahay, di ba nila mabantayan, no? Mga style sa kalibutan ba, mga values nga makasulod sa church. And that pollutes our heart. No? If gusto tang gamiton sa Ginoo effectively, we need to identify what pollutes our heart. Amen? Next. I'm sorry, napaday ko nalimtan. Appeal na po aning worldliness is kanang sobraan na nimo ka busy. Hapit na ako malimtan. May gaya nakita na ako. Sorry, gyud. Sobraan na nimo ka busy. Okay namang mabusy, pero masubraan na gani ka busy, no? Nakatunan ako ni the myth kana kabitang mayong tanga, wala gyud koy time, no? Katong na kuan, katong nagahapon sa kuan, katong mga busted ba, no? Ato ning bungkago ning kuan, kaning notion, kaning tinuhuan nga wala gyud koy time. No? The myth of no time. Tinuod, you do not have time for everything. Wala yung kay time para sa tanan. But you have time to what is important to you. Dahil ang pangutana, what is important to you? No? Tinuod man yun nga, wala yung kay time para sa tanan. Pero naa kay time sa mga butang nga importante sa imuha. Diyan na dahil nato may bawaan kung unsang mga butanga ang importante sa imuha. Amen? Ikaupat nga makahugaw sa atong kasing-kasing, makapollute sa atong kasing-kasing. Offenses. No? Basig taod-taod na ka nga Kristohanon, basig na apay ginagmay nga dili pagka mapinasayloon dila sa atong kasing-kasing, ha? No? Sa atong pamilya, basig sa atong cell group, basig sa atong cell leader, no, basig sa atong kauban sa ministry, basig sa atong kuan, basig natay mga ginagmay nga offenses dira. Tonight, it is my prayer, no? Offenses, Ephesians 4:32. Be kind and compassionate to one another, forgiving each other, just as Christ, God, forgave you. Amen? Dili siguro nato na maisa-isa siguro tanan nga mga negatibo nga pagbati nga mihinahinay balik sulod sa imong kasing-kasing. But I believe walay palabyon. Walay palabyon, no? Tonight. Wala ta mianhi diri para lang magkat-on kundi mianhi ta diri para mausab. Amen? Amen. Tonight is a night of fire. I believe
that the fire of the Lord will consume every pollution sa atong matag usa kasing-kasing. No? How do we keep our hearts in line with God? Number 1 is confess and repent. Again, very basic, no? Leaders na ta, no? Basic rin pa na itong gisgutan. Confess and repent. James 5:16, therefore, confess your sins to each other and pray for each other so that you may be healed. The prayer of the righteous man is powerful and effective. Magsinugiray ta, no? Ug mag-inampuay ta. Amen? Kaya ang pag-ampo sa taong matarong is powerful and effective. Number 2, do not grieve the Holy Spirit, but be sensitive. Do not grieve the Holy Spirit, but be sensitive with the Holy Spirit. I believe, no, nagtuod jud ko. Labi na sa mga leaders nga dugay-dugay na. Every time, no, nga medyo natay mabuhat nga dili bitaw uyon sa kabubuton sa Ginoo. I believe nga i-convict man ta sa Holy Spirit. But sometimes usay mo pili ta. No nga dili ta maminaw. No walay dili lang kita tanan naka-experience na no murag bag-usahay nga ato lang murag passive ta. The word of God says, do not grieve the Holy Spirit, but be sensitive with the Holy Spirit. Ephesians 4:30. Mo ni ang giingon ni Paul sa mga taga-Ephesus. Do not grieve the Holy Spirit with whom you are sealed for the day of redemption. No. Number 3, allow yourself to be an instrument for God. No. Proverbs 11:25, nagingon naman nila ang pulong sa Ginoo, a generous man will prosper. He who refreshes others will be refreshed. I know nga nagisgot na og generosity, but ganahan ko ani nga line, he who refresh others will be refreshed. No? Atong usbon ato i-rephrase, he who bless others will be blessed. No? Kung mang-invite tag VIP, when you bring people to Christ, you do not just refresh them. You gave them life. You gave them a chance na makabaton og kinabuhi nga walay kitapusan. Labaw pa na sa refreshment. Amen? According to Augustine, the greatest kindness one can render to any man is leading him to the truth. Ang pinakadako nga kindness kay imong mahimo sa imong isa ka tawo is madala nimo siya dira sa kamatuoran. Dili nang mapautang nimo siya 500, mapautang nimo siya 1,000. Ang bulo ka ang pinaka kuan nga pagpadayag sa kindness, no? Show of kindness is leading them to the truth. And this coming Chain Sundays, no? This coming Chain Sundays, we become instrument, no? Sa dako nga katuyuan sa Ginoo, sa greater purpose sa Ginoo. To lead people to Christ. Amen? Amen. When your heart is enlightened, this is our prayer tonight. Mubalik ta sa ato ang verse. When your heart is enlightened, ingon pa si Paul dira, in order that you may know the hope of which He has called you. When your heart is enlightened, in order that you may know the hope to which He has called you, you will understand your responsibilities as a Christian. Unsa man imong responsibilities, gi-remind ni Paul dira that God has called us to be unsay una? To have an intimate relationship with Him. God has called us to be holy, and God has called us to be His witnesses. God has called us to have an intimate relationship with Him. God has called us to be holy, and God has called us to be His witnesses. And the riches of His glorious inheritance in the saints. No? Sa dihang ma-enlighten na itong kasing-kasing, dili lang na itong masabtan itong responsibilities sa Christian, kundili, masabtan po nato kung kinsa gyud ta diha sa Ginoo, our identity in Christ. Mo ganing ni Paul, the riches of His glorious inheritance in the saints. Amen? Amen. Akong ihatag ang time niya, Teweng. Praise God. Palakpakan nato si Pastor Jong. Pulong sa Ginoo.
Thank you, Jesus. Manindog ta, mga igsoon. Naaba kay nadawat karong gabi una. Grabe. Grabe kaayo mo sulti ang Ginoo, no? Grabe kaayo siya mo kanabitang examine. Just like sa doktor bitaw nga i-x-ray ang atong kinasuluran. It's very important nga before ta mo gawas na yung dapita tonight, makahimo ta sa pag-respond sa unsay gisulti sa Ginoo kanato karong gabi una. Dili sa imong tapad, dili para sa imong bana, dili para sa imong cell group bakaha as a cell leader, dili para sa imong mama, sa imong papa, but mismo para nimo nga naa karong gabi una. Samtang imong ipiyong imong mata, let us come to the presence of the Lord. And let's just be transparent diha sa Ginoo. Sama sa gipangutanan ni Pastor Jong kaganina. What is the condition of your heart? Lord, what is the condition of my heart tonight? The Holy Spirit is here right now. And He sees you. Let this be our prayer. Lord, examine my heart. Examine my heart, Lord. I-check ko, Ginoo. As we sing this song, hallelujah. Thank you, Jesus. Lord, I come to you. Let my heart be changed, renewed, flowing from the grace. Sing this with all your heart. Sing it like you mean it. Worship the Lord tonight. Let me see you face. Pwede mo ipataas imong kamot sa pagsimba sa Ginoo. The knowledge of your love as you live in me. Lord, renew in my life.
God, tonight, Ikson. Makiksulti na diya sa Ginoo karong gabi una. Lord, as I come to you, Lord, change my heart, Lord. Change my heart. Dili ko gusto, Ginoo, kasing-kasing na napuno sa kubal. Dili ko gusto kasing-kasing na napuno, Lord God, sa kahugaw. Puno sa kompromiso. Puno sa sala. Come on. If you have sin to confess, confess it tonight in the presence of God. Hallelujah. Oh, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Lord God, let your presence, let your Holy Spirit mag-flow tonight, Lord. God, and touch us, Lord. Tanduga ang matag-usan ng gabi una, O Diyos. Lord, doon ay kinasing-kasing, Ginoo. Lord, nga pagtuol, diha ka nimo kinasing-kasing, Lord God. Your repentance, Lord. Mahimo, Ginoo, makabatunig bago nga kasing-kasing karong gabi una. Lord, mahimo mig makabaton, Ginoo. Lord, og limpyo, bago nga kasing-kasing diha sa mga tubangan tonight, Lord. Come on, Ikson. Surrender everything to the Lord tonight. Oh, yes, Lord. Oh, Lord, we want that, tangtanga, tangtanga, Lord, mga pulyutan sa mong kasing-kasing, O Diyos. Tangtanga ang worldliness sa mga kasing-kasing, Tangtanga ang mga kompromiso sa mga kasing-kasing, O Diyos. As we surrender everything to you tonight, Lord. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, Lord. It's our desire, Ginoo. It's our desire, Lord. Mahimong masuod diha kanimo, Ginoo. Mahimong mahibaw-an, Lord God, ang imong kasing-kasing, Ginoo. Lord, nga dili lang may kutob, Lord God. Kanunay naa sa church, dili lang may kutob, Lord, nga makit-an, nga matinud-anon. But, Lord, suod nga relasyon nga naha kanimo, Ginoo. Suod nga relasyon nga naha kanimo, O Dios. Dunay tinuod nga revelasyon, Lord God, kung kinsa ka sa among kinabuhi, Ginoo. Lord God, a true revelation of who you are in our lives, Lord. So that we can know, Lord, who we are in you, Lord Jesus. That we can know our real and true identity in you, Ginoo. Oh, yes, Lord. We surrender our hearts to you tonight, Lord. We surrender everything diha kanimo, Ginoo. Ang kabisi, Lord, ang sistema sa kalibutan nga naginahinay, Lord, sa pag-influensya ka namo, muhunong na, Ginoo, sa mga kinabuhi. And let your word, Lord God, Ginoo, mag-influensya ka namo, Ginoo. And let your presence magpuno ka namo kanunay, Lord. We want that, Lord. We want that, Lord. Hallelujah. Lord, I pray right now, Ginoo, sa matag usa, Lord God, nga naluya sa pagpangalagad diha kanimo. Lord, makadawat og kadasig karong gabi una, O Dios. I pray, Ginoo, Lord, sa mga dunay duha-duha, dunay mga pangutana sa iyang kinabuhi. Mahimo, Lord God, Lord, nga matagbaw diha kanimo tonight, Lord Jesus. Lord, by the power, Lord, of your word, Lord God, tonight. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Salamat, Ginoo. Thank you so much, Holy Spirit. Kang pasalamati ang Diyos karong gabi una, Ikson. Pasalamati ang Holy Spirit. Pasalamati si Jesus sa buhi niyang pulong ay ang ihatag karong gabi una sa itong kinabuhi. Hallelujah. Salamat kaayo, Lord. Salamat, Lord. Salamat, Lord. We will never be the same again, Lord God. Oh, yes. Yes, Lord. Salamat, Lord, for changing our hearts, Lord God. For this is what matters to you, Ginoo. Lord, our heart is what matters to you most, Lord. Salamat kaayo, Ginoo. Guard our hearts, Lord. Nga dili na ni Ginoo mahugawan, dili ni Ginoo mapulyot, Lord God, sa kalibutan o sa sala. Lord, among gwardyahan, Ginoo, sa mga kasing-kasing. Lord,
Amo ang i-filter, Ginoo, sa musulod sa among hunahuna, Ginoo. Sa among mata, Ginoo. Lord, sa makita namo sa gawas, Lord. Salamat kaayo, Ginoo. Dalaygon ka, Ginoo, sa walay katapusan. Lord, salamat ng gabi una, Ginoo. Thank you so much, Lord. Diha lamang kanimo, Ginoo, tanang pagdaig, O Dios. Tanang pagpasalamat, Lord, ang pagsimba, Ginoo. We give you glory, Lord God. In Jesus' name.